Gibuksan kagahapon sa Simbahang Katoliko ang pagpangandam sa pagsaulog sa International Eucharistic Congress nga ipahigayon dinhi sa Subo sa tuig 2016. Ang pagbukas sa kasaulugan gisugdan pinaagi sa paghatag o hinabang sa mga biktima sa Bagyong Yolanda. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Nasubok sa teksulan sa Bohol, pininato sa Cebu, Norte Samar, Central Visayas, hanggang Palawan. Formal lang gibuksan kagahapon sa simbahan ang International Eucharistic Congress. Ang kalihukan gisugdan sa usa ka Santos nga misa diya sa Fuentes Mania Circle nga gitambungan sa libuan ka mga sakop sa religious organizations. Sa wali ni Archbishop Palma, iyang gipasalamatan ang padayon nga paghatag sa katawan sa ilang 100% pagtuo sa kahitasan taliwala sa kalamidad nga naagian. Ang pagtuo nato likon sama sa bato, sama sa dakong natakat. Bisa ng linog, wala makatarog, makapuntag sa atong pagtulo. Ang dagat o ulan, wala makalumos sa atong pagtulo. Ang atong nakita, ekspresyon ng pagtulo. Makita sa atong mga pag-ampok, atong mga pagpapang. Amen. Tunga-tunga sa misa, gibindisyonan ang mga komitiba nga mao'y moasikaso unya sa umaabot nga kalihukan karong tuig 2016. Tuman sa Santos nga misa, gisundo dayon ang prosesyon padung sa Magsulans Cross nga may ilang gihimong simbolo sa mga kalihukan. Ang kaping-pingkumin ka mga tao nga nitambong nitunol usab sa ilang mga nagkalain-laing mga hinabang alang sa mga nabiktima sa Bagyong Yolanda. Definitely, it is a sign that we are concerned. It is a reminder that even if people suffer, we are telling them, you are not alone. No? Hindi kayo nag-isa. We care for you. We are in solidarity with you. And what we give is a sign. There are truckloads of relief goods, but what we are saying is one more can, one more bottle of water is very significant. Leslie Caminade Vistil, News 5. Niabot kaganinang buntag din sa Sugo ang usa sa pinakadakong shipment sa medical supplies sa kasaysayan sa tibuok kalibutan. 50 ka tonelada ang tambal gihatag sa international group nga Direct Relief alang sa mga biktima sa Bagyong Yolanda. Juliet Hainar, Sugin Limi. Gawa sa pagkaon sinina ug panimay lakip sa giatubang nga problema karon sa mga biktima sa Bagyong Yolanda, mao ang nagkadaiyang sakit nga ilang nakuha human niigo ang bagyo. Isip tabang sa mga problema, usa ka medical aid organization nga Direct Relief nga gikan sa gawa sa nasod mihatag og 50 ka toneladang tambal ug mga emergency medical supplies. The largest humanitarian airlift that Direct Relief has done in 65 years. It's 50 tons of medications and medical supplies. Really a lot of credit goes to FedEx for making the plane available and the Asia America initiative that helped organize all the effort. Giingong kini ang labing dako nga emergency airlift sa Direct Relief sud sa 65 ka tuig. Ang maong medical supplies nagkantidad og $5 million, diin mokabat ngadto sa 250,000 ka mga individual ang mahimong mahatagan niini. Nakig-alayon sab ang Direct Relief sa FedEx nga mo'y nikarga sa maong mga medical supplies. FedEx for making extraordinary effort, and we recognize, I think, based in the United States, that the tragedy and the loss was something that befell the Filipino people, who have a lot of friends in the United States. From our part, it's important for us to work alongside and take direction from those who are managing it, Mr. Chairman, here in the country. Aron matarong og pang-apod-apod ang maong mga tambal, dunay himuon nga assessment ang Philippine Red Cross kung asa kini panghatag. They will give a lot of direct funds to IPI. We have to Cebu, I suppose, and then it will be distributed by our people. As you know, speaking for the Red Cross, we have a national machinery of volunteers. We have people in every chapter. I'm sorry to say that one of our ambulances suffered an accident this morning after having brought a patient into emergency, and then they went back, they tipped over, avoiding a big wood that said that they came out
And, we will do it. I'm hell or high water. Temporaryo unang ipahimutang ang maong medical supply sa mga bodega nga adunay bugnaw nga temperatura. Here, you remember the Energizer building, the warehouse system is actually loaded right now with a lot of goods, and we want the goods to come out. We have about maybe 100 people out there from different societies in the Red Cross, and we're pushing for that. It's going to be stored there. It's a cool place. We choose that area because the medicines need a very cool place. Julie Taynor, News 5. Ang kanunay nga pag-ulan sa milabay nga semana nakalangay sa pagbuntar sa Tent City nga pahilunaan sa mga bakwit gikan sa Samar ug Leyte. Gibanabana nga sunod semana pa makabarog ang Tent City diha sa South Road Properties. Leslie Caminada Visil, Suginlimi. Gibisita sa News 5 ang umaabot na Tent City nga mauon ngay kasamtangang puy-an sa mga evacuees nga gikan sa Eastern Visayas. Ang kapin usa ka ektaryang luna, kasamtangan pang gipatag sa mga construction workers. Gani kining buhatan og medical station sa Red Cross, maupay unang gipanday. Dihang gisuwayan ang tagduo sa news team ang project engineer, nagdumili kini sa pagtubag ug kun mamahimo na bang mapuy-an ang lugar karong Miyerkules nga mauuntang ilang unang target nga matapos ang Tent City. Apan nibutiag ang usa ka trabahante nga lisod pa kaayong mabalhinan kini kay padayon pa silang nagpatag sa dapit. Hinuon posibleng sa Huwebes, hinay-hinay na silang makatukod og tents. Kini amo man amo niya pero kanang diha amo pa nang liautan ko. Kung siguro ba, pwede to bay. Oh, amo paspasan mo kay kini paspasan buhusan magad ni. Ang konsultan sa SRP ni padayag nga kun wala pa mag-ulan ni adtong Biyernes sa gabi, taas-taas na unta sila og agi. Hinungdan nga nalangay sila ug ilang napaglantawan nga posibleng sunod Lunes ilan ang papuy-an sa mga bakwit ang maong dapit. Ang akong importante mo ang akadamang lipiling. Basta mahuman lang na ang preparation sa area, wala, pusot-pusot na siya. Kaya mahimo naman din na namo. Ang Tent City mo'y kasamtangang butangan sa mga pamilyang nabiktima sa Bagyong Yolanda nga gikan sa Eastern Visayas nga wala pa'y kaulian human mabanlas ang ilang panimay. Leslie Caminada Vistil, News 5. Gibantayan karon sa Department of Environment and Natural Resources ang presyo sa kahoy. Sa pagkakaroon, wa pa'y nakita ang ilang price monitoring team nga mitaas ang presyo sa lumber. King Perez, Suginlimi. Gipahibaw sa DNR7 nga usa ka price monitoring team ang ilang gitukod aron mobantay ug mususi sa presyo sa kahoy nga gibaligya sa mga negosyante nunot sa pagsaka sa panginahanglan niini. Subay sa gihimong report sa buhatan, wa misaka ang presyo sa mga kahoy. Nakig-alayon sab kini sa Department of Trade and Industry aron sa pagmonitor sa presyo sa kahoy sa tibuok Region 7. As of today, we have not received any complaint from the public regarding overpricing on the forest products. Sugyot sa DNR7 sa mga lokal nga kagamhanan ang mananum og pagatpat sa kadagatan aron maminos ang epekto sa storm surges o dagkong bawod gumikan sa kusog nga hangin atol sa bagyo. Dugang ini ang pagpatuman sa LGUs og 20-meter easement sa mga mangrove areas. Kini nagpasabot nga dili kini papuy-an ug gidili ang pagtukod og panimay 20 metros gikan sa pagatpatan. Mangroves will somehow protect us from storm surges because these mangroves will somehow dissipate the energy of the waves that go along with the storm surges. Samtang gipahigayon sab sa labing unang higayon ang Earth Day Jam on Tour dinhi sa Sugbo ni adtong Sabado. 20 ka mga national and local artists ang may perform sa awareness event. Bisan pa nga 13 na kini katuig nga gipahigayon, kinahanglan pa og dugang pag-awhag ang katawhan nga mangilabot sa kahimtang sa kinaiyahan. Lagi na lang yung tama. Yun ang aking masasabi sa ngayon. Kasi baka hindi na natin abutan yung panahon na pwede pa natin ayusin. Diba? King Perez, News 5. Tataw pa ang kadaot nga nahiaguman sa mga dapit sa lalawigan sa Bohol nga grabing naapektuhan sa kusog nga linog ni atong Oktubre 15. Matud sa mayor sa lungsod sa Sagbayan nga mataod-taoron pa ang ilang pagbangon. Jinky Bargil, Suginlimi. Kapin usa ka buwan ng milabay sukad gitayog sa linog ang lalawigan sa Bohol. Apan hangtod karon
Ingon ini lang gihapon ang makita sa palibot. Wa pa maayo ang mga nangagusbat nga balay, mga naguba nga tindahan, ug ang agi sa pagdahili sa yuta. Usa sa grabeng naapektuhan ang lungsod sa Sagbayan. Matud sa mayor sa mong lungsod, muabot sa dulan 5,500 ka mga panimay ang grabeng nadaot gikan sa 23 ka mga barangay sa maong lungsod. Sa kadako sa kadaot, nahurot sud lang sa duha ka adlaw ang ilang calamity fund nga 800,000 pesos. Balik sa pagpasugod ng atong merkado publiko, ano makasugod na kita sa makakolekt mo sa mga fees, mga rintaw. Bisa ng ilang munisipyo, wa pa masugdi og ayok kay nagkinahanglan kini og 35 million pesos nga budget alang sa konstruksyon. Dinhilang una sa mga tent nga gihatag sa provincial government, nag-opisina ang matag departamento gamit ang mga generator sets. Ang ilang police station naggamit sab og tolda. Limit kayo ang maong mga opisina naman i-install pero sa among panikamot na mabalik ang serbisyo nato sa tumakatawan, among himo ang tanan. Ang nakanindot kay 5% na lang sa anapektuhang pamilya ang anaa sa mga evacuation centers sama sa ilang plaza. Lakip na ini ang pamilya ni Lydia nga dunay 4 ka mga anak. Pahawaan sa mayor, mahawa na po. Sige, ingon na lang mayor nga. Karon pagkakaroon ang hita din dito, no? Wa pa'y kasiguruhan kung kanus agayod mabalik sa normal ang panginabuhian dinhi sa lungsod sa Praia. Matod sa mayor nga basululan at pagayod kini og pipila ka tuig aron sugli sila nga makabangon. Shinky Pardo, Lista.